Balitang Espesyal. Babae na stroke human nga nagpalagutok sa iyang liog. Naunsa ka ni? Atong kaon si katropang Rayback. Naghatag og seryosong pasidaan ng kasinatian ni Kylene Fighage human siya ma-stroke makatropa tungod sa pagpanglagutok sa iyang liog samtang nagmaneho pa uli. Gibati niya ang tensyon ug sakit sa ulo o sa iyang gipaluto ang liog hangtod nga nakadungog og kusog nga crack nga gisundan sa grabing kasakit. Abi niya og muscle strain lang kini. Apan 5 ka adlaw niya na makatropa ang milabay kalit siyang nakasinati og pagkabulag sa usa ka mata. Hala, pagpamanhod sa tuong nga bahid sa lawas og kalisod sa pagsulti. Dito sa ospital, nadiskubre nga naputol ay ang ugat sa iyang liog makatropa. Kining gitawag og vertebral artery dissection nga maoy nakaporma og blood clot nga misaka nga to sa utok o hinungdan sa mong stroke. Maayo na lang kay natunaw ra ang clot og wa na naginahanglan og operasyon. Sumapa sa mga doktor, sensitibo kaayo ang liog og dili angay basta-basta palutoon mga katropa. Pastilang kumpiyansahan inato say atom gini palutoon nga tong Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan nga grabe kahapo sa lawas o wala nagyoy igong energy panahon sa kama. Mga katropa, di ay Turbo Food Supplement for Men gama sa Yes to Health Incorporated nga adunay maka og glavohuasca nga moy mo pa energy nimo mohatag og boost siya nang imong libido mga katropa nga makakumpati kapag yun sa imong asawa. Safe imnon 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express. Balita